Kasa akong buhok. Sa una, taas kay kog buhok. Abot yun sa akong hips. Pero hangtod, ako namang kanabitang padung na matiguang. So ato na dyan na siyang putlan-putlan para pabata sa tong naong ba. Pero ako tani siya paputlan pero ningon man gud akong forever na di daw nakaputlan akong buhok kay ganahan siya taas. So mo na siya. So, kaya akong shampoo humot kay sa tanan. Yeah. And then, ano siya, na ako'y share ka nag-message na ko na di ako nang bana ang mulata. Di daw bana ang mulata. Niya, ano ko sa advice? Ako advice, ano dyan na niya? Wala ka mo mga asawa di ang kulatahon sa mga bana, yung babaero kay tiyain na ninyo. Ay mo kahadlok ka, di mo kakita. So makakita ra jud mo kadugayan. Pag antos lang jud mo. Kana bang inyuhang una-unaon ba na gipasakitan na mo. So kung maluoy mo papriso, so inyo nang biyaan. Para kung maluoy sa mo sa mga anak na siluoy kung kamo pasakitan. Muna ko ka-advise nga. Inyong biyaan yung bana, mangita mo lain. Kanang inyo habang naon nga dili mo himong pagchimbag. Tao mo, uy, dili mo pagchimbag. Kung ganyan, mangita siya kanang kulatahonon. So, pwede siya ma-apply vaccine para na siya mong panchimbag. So, di siya mangita og love life. Pasaon na ta nila yung man pakasta ng kulatahon. Di na pwede. So, ang bato na bulagan. Unya, pwede naman sa dili ta mangita og lain. Bulagan na dyan. Inya na yun, piliun sa dato ang lalaki nga, tugmaon ta, mahalon ta, panggaon ta. Manigingan nga, kung wala ka swerte sa permiro, swerte ka sa ikaduha. Nasa gingon na, kung wala ka swerte sa gugma, swerte ka sa kwarta. Diba? So, ano na siya? So, inana. So, naibong sad ko na nga nung wala siya nagbiya siyang bana. Pero mo siyang panchimbag. So, ako madagan ko. Kung ako, madagan jud ko kay kasi kita rin bagon tayo. Kula taon ta. Ano ba yan? Diba? So, pasalamat sa ko sa akong bana na dili siya mangulata. Kaya kulatahan ko niya sa una. Akong ex. I mean, kung ex na, labuan niya ako ilit tubig day. Yes. Ano dyan na siya. So, hello everyone. Thank you for watching. And thank you for following me. Please don't forget subscribe my YouTube channel and like and comment below. Yes, there. Ano day? Mararatag ka ng kuanday, mararatag ani ka ng mga balag tag mga tiguang na tanay basta gwapag yapan chart. Ano day? Manan ako ka ng mga kuanday ba? So, manginanaro na ang mahitabo sa tong kinabuhi. Akong bana sa una, sus grabe ka babairo as in. Naminyo mi 19 pa among edad. Parihang mig edad 19. Pa 21 na ako na nakoy anak usa. Sus grabe daghan babae. Nasakpan pa jud na ako. Sus grabe ang akong pag-antos. Nasakpan na ako ura mismo. Pag-abutan ko sa balay, dito siya sa balay sa ako ugangan. Sa ilahang balay ba? Hindi mo siya maglain. Kay lagi, kaya na bang mama's boy, inana, niya da yun. Sus, grabe ka bairo, mura ba gwapong natin, sorry. Yeah, mura ba gwapo. Niya da yun, inana siya ka salbahis. Niya da yun, nakaanak siya og usa dungan sa akong ikaduhang anak. Tayo nakaanak pag siya kaluha. Karon na siya kapuyo, inaana. So, grabe kaya kadaghang babae as in sa kalibutan.
na feeling gwapo mong good siya. Karon gabagabaan siya. Diba ka nagabagabaan? Nakapunta siya babae nga medyo daghan po og naong char. Mga daghan pong naong. So, inana. So, kamong mga babae diha nga gidagdaog, babaero inyo mga bana, biyain na ninyo eh. Ang pag-antos ninyo mga bana nga mga babaero, kay kamo ra gyud kibungbuangan nila. So, inana gyud na siya dai. So, mana siya, inana lang kinabuhi sa tao. Kung magpaka-martyr ta, sus nako, daghan kay naglinya dai. Daghan kay naglinya sa atohang sa palibot, sa kalibutan na naglinya mga lalaking mga gwapo pa mas gwapo pa sa mga ex-husband. So, inana dai. So moro to akong storya na kung mga bana ninyo nga mga dili mo pinangga, biyaan ra na nato uy kay sus kapoy kay nga suntok-suntokon lang ta nya kasakit sung panit no. May mag nag-ingon tas pag minyo na sa tong uyab na to na day kung imo kung sugton, munti kang pansimbag na kay musugot ka kana noon pero daha pasalig makabuhig patay mga patay sa cemetery mo bangon pa sa pasalig sa laki. Muna siya kato sa mga bana nga mga buutan ay sad mga buutan man na sila sa bangin-ana ra. So mura na akong mga advice sa mga babae nga gipagkulata sa mga bana. Kay lisod man pud kaayo himo ta pansimbag kagwapa nato di ba mga girls, mga gwapa ka ita. So makamong mga boys ay yun yung kulatan mga babae kay wala pa ng mga babae so di mo malipay char. So yun ana siya. Thank you for the like guys. Thank you. So hinana so akong bana sa una sus grabe namong away kay manghimasangil pa nga ako'y kabit. Ya siya pinadaghan ng kabit dahil pa siya mga anak. So pasalamat siya nga wala ko siyang ipapriso. Ya baga pag yun to siya naong unsa ka baga gipahatagan ako siya kanang 5 liter. Wa siya nihatag og kwarta, wa siya nihatag og kanang support sa mga anak. Inana siya kabaga og dagway. Unya dayon mangaway pa siya. Dayon manaway siya kung sa akong trabaho, anang unsay akong panginabuhi para mabuhi among mga anak, inana ba? Inana wa siya supporter, wa siya support sa amoa. Wa siya panaway nga nagyaya kog bata, inana. So happy siya kung nag-lady guard ko, happy kay siya. Pero di ba wa gyapon siya naghatag og kwarta, inana siya ka salbahis nga pagkatao. So inana pero ako siyang pasaylo tungod kay dili man sa matawa akong mga anak kung wala siya. So inana kamong mga bana nga kanang mga buutan, I salute you guys. Thank you and please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. I love you guys. Bye-bye.